Maayong adlaw mga higala. Karong adlaw mag-istorya ta og usa ka importante kaayo nga topiko, ang pundasyon sa kamatuoran. Kabalo ba mo sa wali ni Ginoong Hesus didto sa ibabaw sa bungtod? Naa siya giingon nga importante kaayo para nato karon. Naghisgot siya bahin sa mga bakakon nga propeta kanang murag sakto paminahon pero dili di ay tinuod ang ilang giingon. Unya gi-emphasize pod niya nga dili igo nga maminaw lang ta, dili lang kay makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Importante pod nga ato kining buhaton. Gihatagan ta niya og klaro kaayo nga pananglitan. Ang tawo nga maminaw og mutuman sa pulong sa Dios, pareha siya sa usa ka maalamon nga tawo nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Bisan pa og moabot ang ulan, baha og kusog nga hangin, lig-on gihapon ang balay. Nganuman, kay lig-on man ang pundasyon. Apan ang tawo nga maminaw lang pero dili magtuman, pareha siya sa nagtukod og balay ibabaw sa balas. Nindot tan-awon siguro sa sugod, pero sa dihang moabot ang pagsulay, ang ulan, baha ug hangin, madala ra gyud siya. So unsa man ang atong makatunan ani mga higala, dili lang ta kutob sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Kinahanglan ato gyud siyang buhaton sa atong kinabuhi matag adlaw. Karon mga higala, musugod ta sa atong unang pangutana. Unsaon man pagdawat sa mga tawo ang doktrina ni Hesus? Sumala sa Mateo City 28 ngadto sa 29, ingon ani ang nahitabo. Og sa nakatapos na si Hesus sa pagpamulong ni ining mga sultiha, ang mga panon sa katawhan nang hibulong sa iyang pagpanudlo. Kay kanila nagpanudlo man siya ingon nga may kagahom og dili sama sa ilang mga eskriba. Kung ato ni siyang hunahunaon, mga higala, nahibulong gyud ang mga tao, natingala sila. Nganuman, kay lahi gyud ang paagi ni Hesus sa iyang pagpanudlo. Dili pareha sa ilang naandan nga mga magtutudlo ba, nga puro ra istorya o basa-basa sa kasulatan. Si Hesus, mutudlo gyud siya nga adunay kagahom, klaro, diretso, ug puno sa kamatuoran. Dili lang kay nindot paminawon, pero mabati gyud nimo nga tinuod og adunay gahom ang iyang mga pulong. Kung maminaw ta sa pulong sa Ginoo, dili lang ta dapat malingaw o ma-amaze. Mas importante nga masabtan nato nga ang pulong ni Kristo adunay gahom nga makausab sa atong kinabuhi. Karon mga higala, padayon ta sa atong ikaduha nga pangutana. Unsa man ang ipadayag ni Pablo mahitungod sa matuod nga patukuranan diin kita magatukod? Paminawan ninyo ni. Gikan sa unang Korinto 3:11. Nag-ingon diha kay wala nay laing patukuranan nga ikapahimutang panigbisan kinsa gawas sa gikapahimutang na nga mao si Hesukristo. Mga higala, klaro kaayo ang mensahe ni Pablo diri. Walay laing pundasyon. Walay lain nga basihan sa pundasyon sa kamatuoran gawas kang Ginoong Hesus. Karon mga higala, moadto ta sa ikatulong nga pangutana. Ang tao maluwas ba nga walay pagtuo sa kamatuoran? Paminaw nato ni. Ang giingon sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 13. Ingon diha, apan kinahanglan gayud nga sa kanunay kami magahatag og mga pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo, mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo, kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu og sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Mga higala, klaro kaayo dinhi, ang kaluwasan dili siya mahitabo kung walay pagtuo sa kamatuoran. Kinahanglan gyud ang tao adunay pagtuo sa kamatuoran aron makabaton siya og kaluwasan. Mga higala, dili igo nga maminaw lang ta o makaila lang ta sa kamatuoran. Kinahanglan motuo gyud ta niini aron sigurado ang atong pagkalinuwas. Karon mga higala, ani anata sa atong ikaupat nga pangutana. Sumala sa tambag ni Pablo ngadto ni Tito,
unsang doktrinaha ang kinahanglan ipahibalo sa mga magwawali. Paminaw nato ang giingon ni Tito, Kapitulo 2, 1 ug 7. Nag-ingon diha, apan sa imong bahin, ang imong pagpanudlo ipahiangay mo sa matarong tuluhan. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon, ingon nga panig-ingnan sa maayong binuhatan, og sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong pagkatalahuron. Mga higala, klaro kaayo ang giingon ni Pablo dinha. Ang doktrina nga angay itudlo mao ang matarong nga pagtulun-an. Dili lang kay unsa ang ganahan sa mga tawo nga madungog, kundili kung unsa gyud ang tinuod ug matarong sumala sa pulong sa Ginoo. Ug dili lang kay kutob sa istorya ang magwawali, importante pod kaayo nga ang iyang kinabuhi mismo mahimong panig-ingnan. Kay unsaon man nato pagtuo sa usa ka pagtulun-an kung ang nagtudlo niini dili makita sa iyang binuhatan, dili ba? Mao nga ang tinuod nga magwawali, nagtudlo siya sa matarong nga doktrina ug nagapakita niini pinaagi sa iyang kinabuhi. Og mga higala, naapay usa ka pahimangno ani. Moabot gyud ang panahon nga ang uban nga mga tawo dili na ganahan maminaw sa matarong nga pagtulun-an. Mas pilio nila ang dali paminawon o ang makapahimuot lang sa ilang kaugalingon. Pero bisan pa niana, kita magpadayon gihapon sa pagsunod sa kamatuoran diha sa Biblia. Karon mga higala, ania nata sa atong ikalima nga pangutana. Kung ang tawo mosalikway sa kamatuoran, unsa man ang iyang sangputanan? Paminaw nato ang giingon sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2, 10 ngadto sa 12. Nag-ingon diha, og pagaubanan sa tanang dautan, nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon, tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran, aron mga luwas unta sila. Mga higala, bugat pero klaro kayo ang mensahe dinhi. Kung ang tawo mosalikway sa kamatuoran, dili lang kay mawala siya sa dalan, kun dili madalag yun siya sa paglimbong. Nganuman, kay wala niya gihigugma ang kamatuoran. Og tungod niya na, pasagdan siya nga mutuo sa bakat, hangtod nga madala siya sa pagkadili matarong. Mao ni ang realidad nga kinahanglan nato masabtan. Dili lang kay wala ta mituo, kundi kung magsigi ta og balibad sa kamatuoran, dili ta mosunod, mahimo gyud ta nga madani sa sayop o mosunod hinuon sa sayop. Og naapay usa ka pahimangno, kung ang tawo modumili sa pagpaminaw sa kamatuoran, bisan ang iyang pag-ampo mahimong dili na kahimut-an sa Dios. Mao nga mga higala, dili gyud ni butang nga atong baliwalaon. Ang kamatuoran dili lang kay paminawon, kinahanglan higugmaon ug tumanon nato kini. Mao nga pangutan-on nato ang atong kaugalingon karon. Gidawat ba nako ang kamatuoran o ginabalibaran nako kini kung dili nako ganahan? Ikaw ra ang makatubag ani nga pangutana. Mga higala, dili gyud nato ipiyong ang atong mga mata sa kamatuoran. Sama sa giingon sa Juan 12:35-36, kinahanglan maglakaw ta diha sa kahayag samtang anaa pa kini. Aron dili kita matabunan sa kangitngit, kay kun magpadala ta sa pagpakabuta sa kamatuoran, sama ra ta sa giingon ni Hesus, ang buta nga naggiya sa buta, silang duha parihong mahulog sa gahom. Og dili lang kay para sa atong kaugalingon ang epekto ani, kay ang sayop nga pagtulun-an makadaot pod sa uban. Sama sa giingon sa ikaduhang Timoteo 2:18, adunay mga tawo nga nahisalaad tungod sa sayop nga tinuohan. Mao nga mga higala, unsa man ang atong buhaton, atong susihon ang tanan, atong itandi sa kasuguan ug sa mga pulong sa Dios. Sumala sa giingon sa Isaias 8:20, dili nato dawaton dayon ang mga pagtulun-an sa mga tawo ingon nga kamatuoran, kay bisan pa og relihiyoso tan-awon, kung ang sugo sa tawo mao'y gihimong basihan ini, mahimo kining walay kapuslanan
sa atubangan sa atong Ginoo. Sama sa giingon ni Hesus sa Mateo 15:3 ngadto sa 9. Busa mga higala, pilion nato ang kamatuoran. Higugmaon nato kini ug atong kinabuhian sa matag adlaw. Kaya ang pundasyon sa kamatuoran dili yun na mausab. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw.